Adu kami, Franz. Adu kami nga agkakaywara nga baak. Sika, Franz. Ado kami lang. May sa. Makoy, panam. Panaman GSM, palamies. Wow! Adun sa kwarta ma. Surot na mamay. Madin Franz, sakto lang kami natin kwarta kitoy. Aya, apay din nung SM papanam koy. Jay, SM, sirok mangga. Naglastog ka. Papispisang ka kahit, takaman lang rin. Nalagarad magdamagan, sana pa'y makaungat. Nay, ang pwede nakalubos na kabayo. Hoy, sika! Ang pwede nakalubos ka. Apay ah, niya ko nam. Anang ko nam. Ni, ang muna gal magsawa ito na kabayo ah. Talented ah. Sino ti kabayaw? Kat sino pa'y kuma? Kat sika lang mo, tika din naktoy. Alwadam ta pinagsasaw, arabasing ka. Apay ruotak. At ano ruot? Kanam. Madata di lamag, guyudak data. Apay naguyudan. Baka kahit mo sikat iguyudan kita. Pastor ka di kapudutan. Nay, kaya mo sa palado ka. Ni apay, ipala daw nak. Sipa ti paglaingam. Nagsalit ka na ya. Ampay sino ti amom ya? Nagtalented kamot na kabayon. May sapay, ikang ka nga talagan. Anatitid mo kanyak. At nay, makikita mataw. Huwag makitkitak. Ima ti kabalyo. Di makapagpigil, madanog ko tarupa mo. Nagkulit kan. Badi nagardam mo dumanog ta kabayo. Sipa lang ti amom. Apo, si kayo mabahala kanya ko, no da maramid ko to'y dwinding ubing. Manjak nga ubingan. Lakaya kon. Apay, manutawon mo niya. 55 ako. Napay badi halataya. Ana, 55 mo. Ag senior citizenship kagaya mo. Ano na citizenship? Mutalang ka nga talaga na kabayo. Sumo lang nga jay. Dayo kaya, sumadi ka kamamaw. Kamamu ka. Si kay nakapastor na kabayo tatay Jay, di ba? Hanya ka ba inagang ko? Pran! Pran! Wen, nanggag ko. Niapong ko lang ti palang. Dimyan mo. Siyak ti siga di daw. Badi ka man. Pangakita mo ti kabayo na siga. Ulitin man tayong baga. Sugak. Ni masih pansit kebegan, George. Uy, siya garon. Kumaki ka pa di restaurant. Ni, ni Bentong aja. Ni, apay kulkul yun namit ni Bentong ni. Tay amtag nakamatang ubing. Lalastog mo lang ata. Madi ka maasikan niya ng Andres. Anong masyak? Kanayon ng takamatan ti walis ata. Andres, Huwag pa'y baak. pagkakataon tangag pabanglukan niyanan. Pabanglo. Kanaandod na mo lang kita. Patata. Ukis ti sabam Andres, madimik nga nagit sa ajing bagak. Ano ba di baak? Tulungan ta ni Bentong. Apay nga tulungan ta. Baybayam sunan. Sika talaga, awan ti pusom. Tulungan ta Andres ata, bumangluak mit kini Maria. Ah, gits kon baak. Takartasik kan suda. Oh, sige, intan Andres. Ano, lumabang ka. Tatin na ko uyong ka. Hoy, Franz! Apay kaskas tayo ni bayo ko. Ano? Bayaw mo toy. Uwan, Franz. Bayaw ni baka ta. Wayne, Franz, bayaw ko ato. Baratom sa na kanya, main. Matigamin ti tabas ti dila nato bayaw mo baka. Kasta nga talaga atoy, Franz. Ngim na ano sa atoy. Wow, sige bak. Ibarato lang suna kanya yun. Sika! Madi mo lulitan na dyan ha. Ulitak pa. No nakapastor ka dyan eh. Sika nga talaga. Madim this one, Franz. Tropa may atoy, nasimpit atoy. Ano na tropa? Badi ka kaya't para di kabsat ko. Bak. Yung baga langod kanya mo nga baybay ang tatan. Nagkulit kan mo gamin. Apay kasta ka. Sika lang arti tulungunin, sika pa iti makaungit. Ang paibakak na tulungan dahil. Kaya ka ito na kabayo.
Uray kakadwa kayo nga talo, jak mabutong kanyayo. O kasi sa bayo pa yan nga talo. Nagluko nga ubi nga, Jin. Si kayong tumang aduwa gamin. No didak pinigilan din ako matos kumadyan. Iba kami Franz, kaya nakanog pa banglaw. Ano, ang tinapalambat ta. Nagwisit talaga di nga bingkulin. Nakababasitan, nakapangpangas. Imbagampay ba? Paulit-ulit na gid nga binaganti kabayaw. Abay, matikpay si Franz. May saka mo, Andres. Kung may maysa lang mo Franz. Siyak, Franz, ado kami. May sam lang ba ka? Ado kami, Franz. Ado kami nga agkakaywara nga baak. Sika Franz, ado kami lang. May sa lang dito, Andres. Agpaypay sa kajing baga na, Andres. May sana lang nga pulang kabayo dito. Kita mo jibuk na eh. Exactly, baak. Nagadulaki di tang-abo niya na ya. Tayo ginuman. Giwasin, Andres. Hintay nga rute, napakaputpudutan na. Ata ti paglay nga, basta arak nagpartak ka. Nyalagit din ni Andres na ya. Makasao, kasalahan nga mamartek. Ana, Franz, fight! Katwan na baak. Fight. Siyog tumaral. Anong arti naman tayo? Kaya napay, 2x2 naimimas. Manjak kay tajay. Anong arti kahit mo Franz? Amo konti kahit natin, Andres. Pulang kabayo. Exactly, baak. Teon, sagot ko. Oh, sagot na magkain ba? Gora na! O ang kabayo, pag minamahal, di iniiwan kasi malaki ang...